Tara akong tester ah. Ini siya tester. So i-check na to ni siya guys. Ibutang nimo sa continuity ang tester, mao ni siya. Dap tanang i-test sa. So apa i-on? Washer reading. So meaning na ay putol ani guys. Kasagaran sa among mga ma-encounter ngunini ang iyahang kuan ang thermal fuse. Karon ang saon ninyo pagkuan ng thermal fuse na adere. Ako itudlo guys ha. Direct na ta guys, dili na nato. Kuan direct kasagaran gyud, dili gyud siya madaot ang kuan bitaw. Kining iyang wiring talagsara kayo. Na ako na ning na-check na gini sa thermal fuse ang iyang guba. Mo nang di na ako kinahanglan nga maabli diri sa iyang likod para ma-check ang mga wire. Diretso na to sa motor guys. A few moments later. Kabalo ko nga daga ng kabalo ani guys, pero sa kantong wala pa, di pa kayo kabalo. Gamit yung kayo ninyo siya guys. So na siya, nadiri ang yang thermal fuse, kinahanglan to ni Ibton. Kini careful lang sa pag-ibot ani kay masamad niya niyang kuan, stator winding. Kini. So hinay lang tas pag-ibot ani guys. Duko na to siya gamay. Wag mo ni siya maabligahi. Okay ni siya. A few moments later. Yang thermal fuse. Atoy cut thermal fuse niya ha. Wait lang guys ha. One eternity later. Okay guys, so mao na ni guys, ato nang gi kuha na yan thermal fuse, ato sa putlo ni siya. Ikat yung nimo siya to ya. Muni yang thermal fuse. Test na to guys ha. Muna siya ang guba. Kine. Test na to siya. So wala na siya. Ilisa na to ang bago guys. Nakay bago dala. Siya guys, cut na to niyang sumpay kay taas ra kayo. Ari na sa pikas.
Okay na guys. So, cut na to ni siya. Okay na siya guys. Balik na to niyang insulator. So working na sad ni siya guys. Ato i-test ha. Continuity test na to. So di pa nato siya ibalik. Okay. Oh, naana siya guys. So balik na nato ni siya. A few moments later. Ano nga guys, dili na ako ni siya. Limpyuhan kay limpyo raman siya. Sa inyo, sama sa inyo makita niya, naarasan siya lubrication. Kay kasagaran mong good guys, ang rason nga mo bigay ang thermal fuse tungod mong good sa kuan. Tungod mong good sa hugaw. Mag-overheat siya. So itaon na to ni siya guys. Careful lang. One eternity later. Plug na to. So ako yun re guys. Kita na. Tuyok na guys. Oh. Okay guys, salamat kay guys. So